ang atong pamumulong karon, Brad Joe Ventilacion, ug si Brad Asriel Pilaes. Ug para sa tema, pamatud-an sa Catholic Faith Defenders nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia ug referensya, o ang atong mga bisita karon ang tagpam ang mamumulong mao si Brother Woodrow Makiling, Brother Sok Fernandez, Brother Filimon Ibanez. Sa makausap pa, masipang pakpak kanatong tanan. Una kini gihimo na ay gikalagdaan din ni nga gipadala nini inyong gitawag ni og moderator. Walay huwis ini ang muhusgar mao ang mga katawhan. So gikan din sa taas, walay moingon kung kinsa ni daog, kinsa ni pildi, ang ako dai ngalan si Tony Rems, Tony Remolio. Para sa Catholic Faith Defenders, affirmative side, pirmado ni Honorable Woodrow Makiling. Masipang pakpak. Para po sa affirmative side, para sa Iglesia ni Cristo, si Brother Ramil Parba. Masipang pakpak po. Una nato ipatigayon kini, kami naggasabot nga atuang tagaan og patas kung kinsa ang mupili, kung kinsa ang muuna, o kinsa pod ang musunod. Atong gipaagi kaya pinakadali mo man ang pag-itsa sa usa ka sinsilyo, o kinsa ang kara, kinsa ang krus. Ang midaog mao ang kara nga mao ang iglesia ni Kristo, mao nga sa ilaha nga pagbuot ilang gusto matagaan o higayon nga muuna si Brother Woodrow Makiling para sa Romano Katoliko. Mao kini ang atuang mga balaod nun para sa atuang panagtapok, panag-usap, panag-uban karo hapuna. Tulo ka barog, matagbarog, tagaan o tag 25 minutos. Duha ka barog, usa gikan sa simbahang Romano Katoliko, usa sa simbahan Iglesia ni Cristo, tag 25 minutos kada barog. Human sa matag barog, dunay 10 minutos nga pangutana. Ang matag maglalantugi, dili mubiya sa tema, ang pangutana, dili usab busimang sa tema. Mahiling sa kaatbang ang matag referensya nga gamiton. Mao nang makita nato na ay daghang mga referensya nga niya diri sa tubangan kay kon mangutana ang gapangutana kabahin sa iyang gitubag, pwedeng mahiling sa referensya kung mao ba kini o dili. Wala itugot ang insulto personal sama sa paghingalan o daotang mga pulong. Ako na siguro ko nga kita puro mga buutan, maayong tawo, dili gyud kana nato mahinagbo o mabatian karong hapuna. Ang pangutana nga mutubag og oo o dili tubagon gayon. Ang pangutana dili molapaw sa usa ka minuto, ang pagtubag dili usab molapaw sa usa ka minuto. Tahoron gayon unta ang moderator. Kung dunay reklamo ang maglalantugi adto itumong sa moderator, aron ang moderator maoy mo husay. Dili musalga ang maglalantugi samtang nagsulti pa ang lain maglalantugi sa ato pa. Kung panahon pa sa usa ka panig, dili pwedeng maapil og istorya sa pikas. Hulaton ang iya na pod nga torno. Sa panahon sa pangutana, ang mangutana dili mo komentaryo. Adto na mo komentaryo sa panahon nga siya na ang mubarog. Ang mula pa sa lagda, kining ato ang balaod noon karon, sa makaupat kahigayon,
ideklarar sa moderator nga napildi na siya sa maong lantugi. Ang atuang tagabantay sa oras anaa ang gikan sa duha ka panig ug sila ang mo paibalo kanato nga 2 minutes una ang 25 minutos atong tagaan og paimangno haron nga makapangandam nga hapit na mahuman ang iyahang 25 minutos sa pagpangutana ug sa pagtubag usab pag-igo sa usa ka minuto ato usab pabagtingon nga mauna kani ang oras nga itagana para sa pagpangutana ug pagtubag. So usbon ko ang timekeeper mao'y muihab sa mga kalapasan kay kon makaupat na pildi na dayon. Dunay 5 ka minutos nga rebuttal maulahi ang apirmatibo. Ang dapit sa lantugi mao kini karong ato ang ginabarugan ang Quezon Park dinhi sa Dakbayan sa Dumaguete. Og sa makausab mga kaigsoonan kung ania dinhi una sa tanan daghang salamat sa inyong pagtambong og mayong hapon makausab kanatong tanan. Unang baruganan ang mamumulong para sa Romana Katoliko mao si Brother Sok Hernandez og sa pagsugod niya og sulti anhak pa kamo musugod sa inyong orasan 25 minutos pagsugod niya anak na yon. Dalay ko ng Diyos may hapon wa ko'y laing tuyo sa pagigatubang sa itong mga kaigsunan sa Iglesia ni Cristo na ginumala ni Iksong Manalo gawas sa pagpadayag sa baruganan sa Iglesia Katolika. No harm, no offense, but only revealing the truth. Such I am convinced to reveal to you. Doon ay panultihon sa Balaang Kasulatan, niyon si Sosi Manseritis in Sermoni me, nobit veritatem, it veritas liberabit bus. Nana San Juan 8:31-32. Ngabingon si Sos nga kung magpabilin ka mo sa akong mga pulong, mahibaw mo sa matuuran, huwag ang kamatuuran, magaluwas ka ninyo. Mauni nga akong the sole purpose not to win over any argument from the other side, but only to reveal and to manifest the truth that as I premised, I am such believe and convinced. Ang una, ang tema pamatud-an nga ang Iglesia, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang matuod nga Iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia, sumala sa referensya. Una, ang akong husayon upang kaninyo o pagpakigambit kaninyo. O sa mga pangatarungan nga ako miyugbo sa gipadayag sa atong mga kaigsoonan ng Iglesia ni Kristo. Kanang gingon nga people could not evade the verity that the true Church of Christ was founded and established by Jesus Christ. Nanas pasugo nga ang katauhan dili makalikay nining maong kamatuuran nga ang matuon nga Iglesia gitukod ni Kristo. So, di kong supakanan. O niya, isundan sa kapamahayag sa pasugo gihapon. Nga the true religion is that the church that was founded by Jesus Christ and introduced Marx, rather Romans 16:16 and Acts 20:28 lamsa edition.
Gingon sa pasugo, Abril 1981, pahina 3, nagkanayon. That Romans 16:16 refers to the first swords of Christ. Gakanang Roma 16:16 referido na sa unang iglesia ni Gitukod ni Kristo. Ngunit ha, tuguti ako pagpakli sa pipila ka kalikunan nagipahayag sa itong mga kaiksunan with your respect and honor. Gingon, at the first, the history of the Roman Church is identical with the history of Christian faith or truth. Na ang kasaysayan sa Iglesia Romana kasama o parihas sa kasaysayan sa Kristyanidad. So, wapis upak anak. Pero, sa pag-angkon nga ang unang iglesia, ang Roma 16:16, referido sa unang iglesia, niya ang kadugtong sa nga iglesia o sumalasad sa kipahayag o mas mayo sa nga itong basahon kini mga iksoon pipila ka hudyot sa pamahayag. Nagkano, nagkanayon ang mga pahayag iksoon sa historical roots of Catholicism niya pahina 12, pasugo November-December issue 1988. Gipahayag so sa kamagsusulat sa pasugo, nagkanayon. Ikutlo ang usa ka magsusulat ko pare, nagkanayon. Does my friend Reverend Payne Carrion, whose historical errors have already been exposed, feels so confident in asserting that no other church existing today can validly claim any historical linkage with Christ and the apostles except the Catholic Church. According to the author, a survey of such books reveals that Reverend Carrion is right. And he quoted one of the references, Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal organizational structure that traces its history to the apostles of Jesus Christ in the first century AD. Ako na itong binisayon nga bisan si Bin Carrion na ilhan na hibawaan sa mong utor nga dunay kasaypanan matod pa niya, pero ang iyang pag-angkon ni Bin Carrion pare nga ang Iglesia Katolika adunay kadugtungan sa kasaysayan sa Iglesia ni Kristo sa unang siglo. Ingon siya, kini tinuod, this is right. Unya, iyang ipahayag ang ikutlo niya sa encyclopedia, Roman Catholicism, a Christian Church. Ang Iglesia Katolika o Roman Catholicism, nga ang iyang kasaysayan, madugtong ngadto sa mga apostolis o ni Kristo sa unang siglo, Anno Domini. So mga Ikson, these are the affirmations of our beloved Iglesia ni Cristo with due respect to our somewhat our colleagues in discussion but with different conviction. Si Brad Ramel Parba, Brad Job Ventilacion and Brother Pelais. So then I prove in the scripture nga natong Ginoo nagtukod og usa ka iglesia ug iyang gipatikan so sa kasaad sa tagna ni Daniel uluhan 2:44 nga ang Diyos magtukod og usa ka gingharian ni Sayuta, gingharian nga dili malumpat, gingharian nga mulungtad, gingharian nga iyang kagahuman dili katugian sa lain nga tawo nana sa Daniel 2:44. Unsa may punto nga gusto na kong ipakanaog sa sinultihan ni Propeta Daniel? Ang gingharian sa Diyos
o kanaging karihan si Diyos nga tukuron sa yuta, mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo. O si Kristo, gamaton pa niya, mahanaw ang langit o yuta, apan ang akong mga puong di mahanaw. Ningon si Kristo, ikaw, Pedro, ibabaw ni bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, ngang bangagahan sa hadis, dili makadaog ka niya. Huwag akong mag-aubang ni ini, kadaan law hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo 16:18 o Mateo 28:20. Dili mabasa ang pung katolika, nining duha ka teksto nga kong ibasa. Pero mabasa nga si Kristo nagtukod sa kag-iglesia nga mulungtad subay sa tagda ni Daniel, malungtaron. Kay pag-aubanan kadaan law. Unsa man to'y ubanan ni Kristo kadadlaw kung nahanaw mong iglesia ang itukod ni Kristo. Unya, kining mong iglesia usa. Sa Efeso 4:4, usa ka lawas. Efeso 5:23, si Kristo mong ulo, ang iglesia iyang lawas. Og siya magaluwas sa iyang lawas. Usa. Unya, ato mabasa kining mong iglesia, iglesia sa mga balaan o santa. At mababasa ka na sa 1 Corinto 14:33. Naghisgot si Apostol Pablo iglesia sa mga balaan. Din siya o saog na adiha. Mas may ato masama. Matod pa niya, kay Diyos, dili Diyos sa kasamo, kundili is pagigdaet, ingon sa tanan ng mga iglesia sa mga balaan. The church of the saints. Maingon nga ko, Santos, kamusad, mahimo mga Santos, 1 Pedro 1:16. So, ang iglesia, balaan. Wa magpasabot nga ang tanan nga mga sakop sa iglesia, perfect and all are righteous. Doon ay uban kanilang makasasala. Ipahayag na ni San Pablo sa 1 Corinto 11:18-19, nga diha sa iglesia ang uban makasasala. Ipabadlong. So, usa, santa. Huwag ang mong iglesia gipaila sa Daniel 2:24 nga mulungtad, it must be Catholic in time. Pero sa pulong sa atong Ginoo, sumala sa tagna ni Propeta Isaias, uluhan sing with Isaias City. Mingon ang Diyos pinaagi ni manalagna Propeta Isaias, tukuron ko ang akong balay. Balay, matod pa. O kining maong balay, pagatawgon ng Osaka, alampuanan, alang sa tanang kanasuran. Isaiah 56:7. O kining balay nga gisgutan sa 1 Timoteo 3:15, ningon San Pablo, kung malangan ako pagbalik, at timada ang balay nga maong iglesia sa Diyos nga buhi, haligil patukuranan sa kamatuoran. So, di modo, ang iglesia nga gitukod ni Kristo alang sa tanang kanasuran. Kung nato ng basahon, ang alang sa tanang kanasuran, naasad sa Ebanghilyo, nag-iaso ni San Marcos, uluhan 11:17. Ningon ang atong Ginoong Jesucristo mga igsoon sa San Marcos 11:17, ang akong balay pagatawgon, pagangandan, balay sa pagampo, alang sa tanang naso. So ang matuod nga iglesia ang itukod ni Kristo, katawhan sa Dios, nga magtutuo sa Dios, nagiusa, o mukailap, alang sa tanang kanasuran. Sa Roma 16:16, ayaw na sa mong pagkakpatiwasalan ko. Ngayon, San Pablo, pangumusahay kamu sa balang halok, kamu nga mga iglesia ni Kristo. Pero sa Roma 16:23, pagkakpake na sa kuninyo ini. Kaya ningon, ay itong Ginoo pinagin San Pablo, Gaios hospis meo salutat vos, it universa ecclesia. Meaning that Church of Christ, referring Roma 16:16, referring
to the first church og sa pasugo 1981 Peach Street. Ang utor mingon, we are not related to that first church. Meaning the Iglesia ni Cristo in the modern times is not related to the first church of Christ. Niyan ang pasugo. Pasugo 1981 pahina 3, Abril. So, Katolika. Si San Pablo sa Roma 1:8 mingon, Fides Vistra Annunciata in Universo Mundo. Ang inyong pagtuo, itong batas taga-Roma, ipakailap sa tanang kanasuran. So, Universa, Universo Mundo o Ecclesia Universa, meaning Universal Church or Catholic Church. Kay dili-Catholic, dili-Catholic, asar maray kutub. Kutub rabas buhol, kutub rabas buho, for all, throughout the whole world. Ang Iglesia ang itukod sa Ginoo for salvation. Kunya, human sa kong pagpamatuod subay sa Biblia, arita sa libro sa mga referensya. And my friend, like my younger brother, Ramil Parba from Cebu, knows this very well. Nasa Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 16. Catholic Church, meaning universal, refers to the church that was founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. And this name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholics. Ilan pagkakpaki doon? Ganahan lang kong dili ko pagkakpakan. Ang Iglesia Katolika, Katolika nagkahulugan o universal. Maong kapunungan tinuhanon tinukod ni Kristo, ang Iglesia Katolika. Ipadadaan niya si Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Huwag doon na ni ang mga ando ni kaduktungan sa Obispo sa Roma, mga ingan ng Romano Katoliko. Practically, all other statements that I have stated admitted by our brothers, Protestants, and I believe some Iglesia ni Cristo members. But, doon ay nakumbat. Kaysa buhat 2028, so, sudlon ka maglubong manunukob. Why sa luans pa nun? Huwag ang upang niini manggula. Huwag magsulti o mga butang balitan. Mas may tingin nga itong basahon kay Mingon niya ay ng Kapitulo Ba Versko Lalaway. So kay Huol na kaya na. Matod pa sa nasuat, matungunin ninyo ang inyong kugalingon. Ang tanang panun nga kanilang Espiritu Santo naghimo kaninyo nga magtatan-aw aron pasimsipo ninyo ang Iglesia sa Dios nga gipalit niya siyang kugalingong dugo. O nahibalo ako sa 29 natapos sa kumpagikan pagkasudlon kamo sa lubong nga mabangis nga dili pagkasiloan ang panun. O kikan sa kugalingon yung pundok manindog ang mga tao nga magsultig butang magbalitan. Gikan. So, for all we know, ang pagtalikod mo ang pagbias pondo. Ano Juan 2, ngayon si San Juan, kung sila mga ato pa magpabilin, unta sila nga hika nato. Pero tungod kay dili sila mga ato, manggula sila. Aron pagpaila nga sila, dili mga ato. Mo yung mabasa, iksoon sa Ono Juan 2:18-19. Namahawa sila kanato. Kaya sila dili mga ato. Kaya kung mga ato pa, magpadayon unta sila kanato. So, amingon nga ang Iglesia ang itubos ni Kristo, mawagtang, sudlon lang, way pagkasiluan. Sama sa Japanese aircrafts, nagpabuto sila gabumbahan ng Cebu planting rice, way gisiluan. Pero waman mga matay ang tanan, daghan pa mga nabilin. Ang laing pagtalikod, matod pa,
nga nitalikod ang simbahan. Kay diha sa libro Roman Catholic by Father Edward Taylor, page 3. Nga sa unang higayon, giinbinto ni San Ignacio sa Antioquia, obispo sa Syria. Giinbinto ang ngalan ng Katoliko. Aron pagpahimug at pagpayusa sa mga pundo-pundo sa mga Kristiyano niyan. So pagtalikod, matod pa nila o pagtalikod. Kaysa buhat Jis 12, walay laing ngalan gihatag upo sa langit aron kamo mga luwas. Ngalan ni Kristo. Pero, gingan lang ni San Ignacio sa Antioquia o giinbinto pag yun. O Catholic. Was he right? Or was he wrong? Sayo ba siya o sakto ba? Kung nag-inbinto siya sa pag-inbinto nga, inbinto absoluto, nga iya rin yung kabubuton, he was erroneous and wrong. Pero, ang inbinto nga ikipasabot niya, inbinto relativo. Kailagi naamas Biblia sa San Marcos 11:17, ang akong balay kong iglesia, pag-anganlan, alang sa tanang kanasuran. Kanang-alang sa tanang kanasuran, mga bata, elementary school boys, girls, know that the meaning of Catholic is universal for all nations. And that is Catholic. So, dili pagtalikod sa katarungan niya kini, anaaman ang hanay o tinguha sa Diyos, panglakaw kamusta ng kanasuran. Iwali nga kong may balita. Tudluin sila ang mutuog magpabuniag maluwas. Mateo 28:19, San Marcos 15:16. So it is not real traitorship or deviating from the line of Jesus Christ. Kunya, kisa may nagaan ining usa Santa Katolika Apostolika Romana. Sa tuig 1870, sa unang konsilyo Vaticano, nagkatigom ang mga obispo. Duha katigom, ang unang ipropose sila sa kangalan, sa likway. Pero dihang gidoso ang usa Santa Katolika Apostolika Romana, gidawat nga mo'y opisyal nga ngalan sa Iglesia Katolika. Tili pa pagtalikod na ang Iglesia nga gitukod ni Jesucristo, gitawag usab og Iglesia ni Kristo. Pero gitawag usab og Iglesia nga alang sa tanang kanasuran, Iglesia nga makailapon. So kung kadtong paghimo sa mga obispo pagpanday niya itong ngalan, nasulat, doon ay pasi sa kasulatan. Ang pautana, nasayok pa sila. Wa! Kaya ang pagkawasa ako nag-ipahayag, Efeso 4:4. Ang pagkasanta ako nag-ipahayag, 1 Corinto 14:23. Ang pagkakatulika kung pagkamakailapon ako nag-ipahayag, Isaias 56:7. San Marcos 11:17. Pagka-apostolika, Episo 2:20, si Kristo mo pangulos pamagang, batos pamagang usara. Pero ang mga apostolis patukuranan, nasa mabasa, nasa Isaiah 58:12, nga ikaw magatukod ang mga patukuranan. Isaiah 28:16, usa ka bato nga pinili, usa ka bato nga sinulayan, usa ka bato sa pamagang, usara. Kinsa nang usara ka bato sa pamagang si Kristo. Pero ang mga batong sukaranan sa Iglesia, dosi, pero usa ni ana, gimo ni Kristo nga special leader, nga mo San Pedro, na sige padayag 21:14, ang templo sa Diyos, doon ay napugduha ka patukuranan, ug sa mga patukuranan, ibutang ang ngalan sa 12 apostoles. Layang pagtalikod. 1 Timoteo 4:1-3. Mabot ang panahon nga moabot ang mga magtutudlong bakakon o espiritu siyawa, mga doktrina siyawa nga magpugong pagpangasawa. Sa may natunggan ini, mga pare. Pero matod pa
sa gula sa pasugo, any man-made rule, when it does not contradict, it does not contradict to the Bible, we shall accept it. Sa San Mateo 19:12, mingot si Kristo, doon ay dili magminyo tungod sa gingharian sa Diyos. Padawata siya, katumudawat nini. Gipadaya 14:4, 144,000 ka mga lalaking wa makahilabot o babae. Mo'y gipasiuna na kauban sa Ginoo dito sa langit. Busa, kanang dili pagpangasawa tungod sa gingharian sa Diyos, bisan gihin mo ng balaod, kung tukma sa kabuton sa Ginoo, dili pinugos sila, gitugutan ni anak. Busa, may nigugma kung may igsuon, sa akong gingon, I will stand this minutes, 23 minutes, until this discussion will be finished. I will uphold the truth. I will not besmirch any doctrine, perhaps, of the Iglesia ni Cristo, because it is also out of order. I would always to see the conclusive thing. If I am against the truth, against the Bible, neglect it. But if you listen to me, that I cite references, affirmation of the Iglesia ni Cristo Pasugo, and history, likewise the Bible, we ought to believe and accept that the true church of Christ will not be prevailed by any power. It shall continue forever, and it is only the Catholic Church. Daghang salamat. May hapons na. So, ato nadunggan si Brother Sok Fernandez kamao ang umulong, unang umulong para sa Iglesia Romana Katoliko. O karon ato na ipatigayon ang 10 minutos sa pagpangutana o sa pagtubag. Atong ipahinumdum nga ang pangutana dili mula pa sa usa ka minuto o ang pagtubag dili usab mula pa sa usa ka minuto. Atong pahimangnoan, atong pinumduman ang ato ang mga tagabantay sa orasan nga pag-igo gyud dayon og usa ka minuto, bagting gilayon og atong gihangyo ang mga nangutana og ang mga mutubag nga muhunong sa ilang pagsulti, pagpahayag, pagpangutana, pagkadungog sa bagting. Brother Ramil Parba. Brother Sok, matod ni mo ganina, ang Iglesia Katolika mao ang tinuod nga Iglesia. Akong pangutana, subay sa Biblia, kinsa, diin, o kanusa, gitukod ang Iglesia Katolika. Okay. Subay sa Biblia. Ginoo, doon ay tulog katuig siyang katilingbanon na pagwali. O pag-ihap o uno sa itong kalendaryo, 4 anyos na nga.